Ecclesiastes Kapitulo 11. Ang buhaton sa taong maalamon. Ipamatigayon ang imong salapi ngadto sa gawas aron makaginansya ka. Ipamatigayon kini sa daghang dapit kay dili mo man matagna ang daotan nga mahitabo kanimo dinhi niining kalibutana. Muulan kun baga na kaayo ang dag-om. Asa gani matumba ang kahoy adto kini magpabilin. Paaboton mo gani ang hustong panahon, dili ka gayud makapugas ug wala kay maani. Ang Dios maoy nagbuhat sa tanang butang, ug dili mo matugkad ang gibuhat niya, sama nga dili mo matugkad ang pagturok sa kinabuhi sulod sa taguangkan sa usa ka babayi. Pananom sa buntag ug sa hapon, kay dili mo man masiguro hain sa imong gipugas ang mutubo. Kini ba o kana o sila bang tanan? Maayo ang pagpahimlo sa kahayag sa adlaw. Pasalamati ang Dios sa matag tuig sa imong kinabuhi. Bisag unsa kataas ang imong kinabuhi, timan-i nga mas taas ang panahon nga adto ka sa lubnganan ug wala ka ditoy mapaabot. Tambag alang sa mga batan-on. Mga batan-on, pahimusli ang inyong pagkabatan-on. Paglipay samtang batan-on pa kamo, buhata ang gusto ninyo ug hinaot nga maangkon ninyo ang inyong gipangandoy. Apan timan-i nga hukman kamo sa Dios sa inyong pagabuhaton. Ayaw itugot ang bisag unsa nga makapag-uol o makasamad sa inyong balatian, kay dili kamo magpabiling batan-on sa dugayng panahon.